Aduna na 65 ka mga universities o colleges sa Tibok Central Visayas ang nakasugod na silang online classes. Apan nagiangkon usab sa Commission on Higher Education sa Region 7 nga adunay taas nga pagkunhod sa mga enrollees sa alang nining maong school year. Ang live report ipadangat ni Fem Marie Dumabok. Fem! Bab, sa kagahapon nga ihap sa mga nagpa-enroll na dinhi sa kapin 180 ka mga universities and colleges sa Region 7. Aduna nay 142,000 ka mga enrollees apan 53% lang kini kunitandi sa 268,000 ka mga enrollees sa niaging school year. Malaumon gihapon ang CHED nga madungagan pa ang mga enrollees sa mosunod pa nga mga adlaw. Ilabi na nga ang uban sa 120 ka universidad ug kolehiyo musugod pa silang online classes sa sunod buwan. Giangko ni Dr. Maximo Alhebe, ang CHED 7 Director, nga doon nagiusa kadakong universidad dinhi sa Sugbo, ni pahibaw nga may kunhod og 25% ang ilang mga enrollees. Apan bisan pa niini, wa sila mo apply og tuition fee increase. Duha ka kolehiyo sa rehiyon ni pahibaw nga dili una mobukas karong tuiga. Samtang sagad karon sa nagsugod sa klase misagop sa online learning. So far, so good, but we are encouraging our HCIs to really give us feedback as to the manner, as to the situation, as to problems, if there are any, so that we'll be able to help them. Samtang pipila sa mga state university sama sa Cebu Normal University migamit sa blended learning sa pagsugod sa ilang klase sa sunod semana. Mato ni Dr. Joseph Tubilan nga sa ilang matinun-an diha sa kalungsuran nga maglisod pagpalit og load og smartphones, ilang padad-an og printed modules. Cebu Normal University is that we are categorizing the students into three, no? Natay category A, category B, and category C. So, category C, mao ni atong gibuhatan og module gyud na atong i-print ang department, ang university ni gasto gyud siya og resources para ihatod sa ilang tagsa-tagsa ka balay. Giangkon sa direktor sa CHED ang internet connection na usagyod sa suliran sa mga tunghaan nga mo'y gipangitaan og solusyon uban sa Department of Information and Communications Technology. So 40% connectivity problem. So what our HCIs are doing, they are coordinating, they are really requesting the ICT and other, telcos or whatever connectivity providers na kung pwede i-enhance nila. Babisan pa man sa dakong hagit nga giatubang karon sa tanan tungod ning pandemya, nakita sa kadaguan sa CHED 7 nga naningkamot usab ang mga gidikanan nga mapa-enroll kung mapatunga ang ilang mga anak sa tertiary level. Bob? Thank you so much, Fem Marie Dumabok, sa imong live report.